Mayong adlaw. Nana po ko ila nakita heritage corner nila. Naray. Kudkuran. Ako models kudkuran si Janjan. Ang first nga maestro. Sinunod ra po ni siya diri manang no. Kini tanan ilahan ning Ma'am Ibilin. Artista na nga kudkura sabi pangan kudkuran man sa mais. Ilahan ang kudkuran ni napoy gantangan. Hasta po ning gantangan kini. Ilahan po na. Ila po ning gantangan. Alam no. Kakaraan o gindaon. Ang kining plansa ninyo, mo gining karaan po nga plansa. Ilagyo na tigong tanan manang. Nindot ra. Kaya kung pwedeng mo gamit na ni kay humot man ni siya basta humot sa sinina basta daon saging. Mo man nagipanggamit sa una gyud. Nya kini inyong kuan. Banga. Banga. Lusong. Walay alho. Nawa ang alho. Karaan gini siya Kaya bugat yung kasana di madaog. Agoy palupalo. Akin yung palupalo maka-remember gyud ko ani. Manlabamig ka na ganing kana sapa-sapa. Mo gini sa idok ko ka para mawaday dali ra ba makuha ng buwa. Kasi may makarelate dag palupalo. Unsa ni siya? Batirol ni siya. Kanang sikwati. Batir mo di batirol. Kini murag unsa nga ni yan? Sikwati lagi gamit ni sikwati. Hala. Karaan panis tuwa. Kini siya lamin siya ununan. Isda di ba? Pwede pud ka na ganing Namsya na ni. Binuyukan. Kumot kayo. Mag-un ka diha. Oo. Ang usay gyud inununan. Na medyahanan nila na pa din na half gallon. Sudah tuba. Sang amoy sa una buak ra man pud. Kini siya dugay na gini Banga. Kini porselana. Mo man gamit kini sartin. Nya bugnaw kini tanan sa kuan. Kaniyo kay bato gyud. Inyong galingan. Mga sinunod ni siya manong. Mga sinunod na po ni siya. Kining pinalito sa akong buwan. Sa una lagi. Pero maguwang panini mo. Na? Maguwang boy. Pila yung edad ron? 72. Jesus, ginoo ko mga 80-90 na siguro ning. Gatos nga. Sobrang na ning gatos tuig. Isa ka na lusong. Lusong, akin ni lusong. Kini galingan man isas bato. Napagin na din mo baka. Si kamay pa ko Ana mo kabaw. Kaya mo man galing sa gantang. Unsa kay pangalan ni manong? Barkas. Tauran, daruhan. Daro ni siya, daro. Barkas na. Bargas ay pangalan ni. Sa karaan. Daro na ito. Sa mo nagdang tauran ni saliti na. Ako bang ni ganin siya, wani panlabay kay sa na timing ni sa gipanlabay ni. Halin lang yang kabaw. Ano kabaw halin. Duhan mo. Tulong mo tuturan. May karaan ko di. Maayong tuturan na panday to na mo. Muli dito.
Nahalin sa ko 300, 3,000, baligyan ko. Yes, ang bawo kay kabaw. Ay nahabilin na ang tauran na lang, ang Bargas na lang. Oh, barga dito. Kabaw na. Ang Kabaw wa na. Bisyo man. Okay na ingon si Mano ang Bargas ako nabili ang Kabaw na gibaligyan na kay Puro magtao kayo ang PC balik bersumay. Hello guys. Oh, naapag yun na preserve yun nila ilang mga karaan nga butang. Hindot na pag slide. Kining bangguran bugat tanan oh. Gamay ra no ibang gura na dako karon. Nya ang iyang gamit pag yun tanaw oh. Kanapan mas temple. Tawa na magura na. Wa na ay gigaling naman ron. Okay, thank you for watching. Karaan pa kuno kang mamangiyang banga oh. Mga 100 years na pug kuno ni nga banga. Naapod diri tikas duwang kuno ni ilang tawag ani. Kini oh. Nabuslot na lang sa kadugay na ba niya naapod lay digiran. Ang ilang mga karaang uban nga kuan lagi pangkaog na lang. May karaan pa nilang banga kuan na nila. Napod sila putuhan. Karaan nilang putuhan oh. Ang usa. Putuhan. Karaan po nilang putuhan. Mostly sila kuan banga. Mga antik na gini siya oh. Ilan ko yung uban nga buak na nawad na mapagtarong sa palit-palit siguro na sila. Ano po? Pero at least na apag ko di pa balik pa pagsulitan lang. Duwang. Oh my God! Wow! Uy! Ano po ka na kay kayo Kuy! Ulo ka dyan. Papa sa di ay boy. Grabe ka dyan ko sa kuy oh. Ang usa ka buo ko murag 3 kilo naman siya. Oh, Wag pa kay Pilipinas. Oh, Mm. anong black and white pa. Kami na sila po. yung buang ko kamay mo. Papa kayo. Baka ng puti oh. Kay siya. Papa nila uy. Papa kayo. Awa. Oh. Nana. Wala na buwan na eh. Ang usa ni ko buok mo 3 kilo